Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuonan, petsa 27 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 13, bersikulo 22 ngadto sa 30. Mipadayon si Jesus paingon sa Jerusalem ug nanudlo siya sa kalungsuran ug sa kabalangayan nga iyang giagyan. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, yutay ra ba di ay ang maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sikpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya magtindog kamo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan ug muingon, 'Sir, ablihi in taon ang pultahan.' Ug mutubag siya kaninyo, 'Wala ako mahibalo kun tagadiin kamo.' Unya mutubag usab kamo, 'Mikaon ug miinom kami uban kanimo ug diha kami sa nanudlo ikaw sa among lungsod.' Apan mutubag siya pag-usab, 'Wala ako mahibalo kun tagadiin kamo. Palayo kamo kanako, kamong mga dautan. Maghilak unya kamo ug magkagot. Ang inyong mga ngipon inig kakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios, samtang kamo adto ra sa gawas. Daghang mga tao ang magabot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug gikan sa amihanan ug sa habagatan nga motambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya adunay naulahi nga mahiuna ug aduna usay nahiuna nga maulahi." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.